Sige boss! Maali ang full version nga andam na kayo i-copy sa ho! Hey! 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 Ang Kostotski, mekaniko sa motor, matag adlaw naning kamot puno sa gugma ug kusog. Sa grasya sa Ginoo walay kabalaka, kay siya ang giya sa among pamilya. Kauban si tita akong hinigugma, nagkahiusa sa pagtuo ug paglaom. Bisan unsay moabot sa kinabuhi, ang Ginoo gihapon namong kusog. Hey, hey, sayaw ta, palakpak ta, dayegon na to ang Ginoo nga buhi. May Fritz Retry sa atin nakalipay sa among panimalay. UGA ug JM, mga apo nga halgayo na mo, malipayon nagkahiusa ang Ginoo among awit hangtod sa hangtod. Motor man ang akong adlaw-adlaw trabaho, apan ang tinuod nga kusog gikan sa Ginoo. Sa matag pahiyom sa akong pamilya, makita ang gugma nga walay sama. Salamat Ginoo sa tanang panalangin, sa among panimalay nga puno sa gugma. Hangtod sa hangtod ikaw among dayigon.